karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Lula's Boy. Kainit ba nimo? Gilantan man ka. Kalipungon ko... Ha? Ay, ginoo ko! Jo! Ay, tabang ay! Tabang! Nakuyapan si Jo! Tabang mo oy! Tabang itaon mo! Nakuyapan si Jo! Tabang! Tere! Ay! Tere! Oy, dalian ninyo. Ipahilo na siya balik sa higdaanan. Pag ang pingadili maparok ang iyang ha? Ginoo ko. Pastilan, si Mateo. Tawagan ako si Mateo. Our Singaporean investors will arrive in a few minutes. Ready naman, tanan? I want this meeting to be flawless, okay? For sure. This will be our biggest achievements for this year if mo push through. Mao gani nga di ko gusto nga magka-problema ni bisan gamay, okay? Ah. May 10 minutes pa. I'll take this call. Lola? Oh. Unsa? Okay. Mupaulit ni ko. Karon dayon. Oh. Mon, Jessa, kamo na ibahala sa mga bisita. Ha? May emergencies ba? Unsa? Hey, Mateo, wait! Mon, apasa si Mateo? Dili pwede nga wa siya nag-abot sa mga bisita. Dagan na, dali! Ha? Bro, ano sa mga? Oh. On the way na mga Singaporeans. Bro, nakuyapan si Joe. Ha? Pero... Salig ko ninyo. Oh, bro! Uy. Okay lagi ka siya? Or in love lang yun? Naulian na siya. Jo? Lola, Oo, usan na imong pamati. labat kay akong o... Asilan, giubo ka man di ay. Ayaw ka balaka kay padungis Mateo. Naman to si importanteng meeting karon Lola. Ay da, mas importante ka kaysa meeting oy. Okay ra ko la. O sabay okay, ha? Nagkurong ka man ganis ka init, si Mateo, Hello, Mateo. Doon ako, Lola. Ipaready na ng daan si Joe, kay dadun ako siya sa ospital. Ay, dili siya makalakaw, oy. Yakin sa man sa mo alsa niya. Na mga tagak pa lang noon, misagdan. Oh, sige. Pablihin ang daan ng gate. Okay, bye. Tere, paablihidaan ang gate. That man is crazy! Di ka makablame niya. Nakuyapan si Joe. So what? Dr. Basia? This is a billion-peso transaction. Ubi na yung tao sa ila nga makadatong leche nga jo sa hospital? Oh, bot ay pasabot yan na. Nagpasabot lang kini. Unsa ka importante si Joe para niya. Punyeta! Oh, Jessa. Saan tao ka, eh? Ma'am, sir, dapat ang mga bisita. Jo, unsa may imong gibate? Sulti gyud ha kay nabala ka na baya kaayo kun imo ha. Okay ra ko Lola. Mawa na ni ron. Nakatumar naman kog tambal. Pero nagkurog pa man in taon ka god. Mawa ra lagi ni ron la. Ay, Ayaw ka bala ka. Tingali mo unsa na sad ka la. Joe! naasaha dayon siya Mateo. Dadayon sa ospital. Dali. Pero paghinay. Ato na, Lola! Ay, pastilan. Titare! Ayaw ninyo pasagis, Lola! Ay, yes, Jo.
Ay, kabalakan ako! Ay, pastilan bata. Ako pa yung gihuna-huna, bisan naglain ng iyang lawas. Uy! Ginoo ko! Naon sa maron! Ibutang na lang lagi ko. Kalsa-alsa pa manggog kagod. Ayaw, kaya ra lagi ka. Pahuway lang gamay. Mateo, o sa tabo. Naon sa daay mo? Habi ni mahag mong sa hagdanan, Lola. Uy, Jesus Mariusep! Nga naman! Nagdagan man siya la. Mayo gani kay nakakupot-kuskup tanan sagdan. Pastilan ginoo ko. Musa ka man sa kabuhi na ko ninyo, oy. Unya, unsa man o okay ra ka, Mateo? Okay ra, Lola. Nanluspad man lagi ka. Ibutang na lang lagi ko. Madisgrasya kita karon ko na imo gyud ang aton. Okay naman ko. Wala naman ko magkurog. Ni epekto na ang tambal nga kong gitumara. Sigurado ka, Jo? Oo, lagi Lola. Pero mo adto lagi yung tag-ospital. Oy! Pero pahuway lang una og gamay. Kay nanluspad ka gyud. Tingal malipong ka pa noon samtang mag-drive. Sige na, ibutang na ko. Thanks God. So far, wala major issues nga nakakausa yung mga ilanat. Makauli ra day ko dayon. I-admit ka for observation. Wa man ka issue. Pero taas kay mong hilanat. Need ka EIV. Plus, nakuyapan pagid ka. Pwede naman kung di na lang ko i-admit. Mag-agad lang ta sa doktor, ha? Og mas kampante sa ko kung naa ka din. Okay. Tingon ani kini mga dato eh. Kamay hilana at ospital dayon. O hinoon, taghan man sila kwarta. Sige na lang. Tuod ay. Di ba may importanteng meeting man ka? Mas importante ka. Oh. Di ka mo to? Balik na lang sa opisina. Okay naman ko din eh. Kinsa may muati man mo. Ang mga doktor, ang mga nurse. Kaya na bitaw na ako. Importante ko itong imong... Ay napag-una-una na. Pero... Tuwara si Mon. Si Ray bahala dito. Ako nang i-process ang mong admission. Biyan sa taga-gadiyot, okay? Sula. Misamot man hinuog panginit ang akong pamati. Gayang gipisi lang akong aping. Samang tawhana, uy. Makalabad magsamot sa o. Kaunin yung konji, oh. Init pa. Ako nang order sa Chinese restaurant sa Outbang. Di ba, lugaw naman na? Pero daganig sa gulay. Ako ra, uy. Ayaw na ko gungitong-ngiti. Ang gitar lata ka. Nga. Nga naman, kaya raman ako. Sige lang. Maglisod dahil noon kong tuon na anak ko ni Mugi kong hungitan. Okay. Pwede dili lang kamutan-aw na ako nga magkaon. Okay. Magawas lang una ko, ha? Mangumusta ko sa office. Sige. Ay, salamat. Ikawas na kita. Mukhaon ako ining lugaw nga sosyalbi. Sa kunutungan ini, konji. Kainit pa na ini, wait. Skang. May gani kay gawa siya. Kauwaw unta. Napasok kita kong dila na. Sula, uy. Huwag man tabagan ni Mon. Saan kayo resulta sa meeting? Kung unsuccessful na tungod kay Wako. Well, di yun meant to be. Hello, bro. Abi na kong di ka mo tubag. Sorry kay bro. Bago rin ka nang naglakaw mga bisita. So, kumusta man? Unsay resulta? Unsa ron, bro? Ngano ron? Nalingaw
makalingaw ba mo o naglagot o gikilik, maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!